Yeah. Look at the icicle day, oh. Nagihikap na ako. Ay, ang icicle, oh. La, magpa-picture dyan ko sa icicle, oh. Na, ang icicle, oh. Na. Na, ang icicle, oh. Grabe. Sus, mas slide, mas at ani, eh. Na, ang icicle, oh. Icicle, oh. Na, ang icicle. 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 Na. Hala, grabe ha. Uy, uy, lain na yung gidrive sa bana. Lain ang gidrive sa bana, re. Ang icicle, oh. Grabe. Lagi grabe hagi ka icicle, oh. Na. Na mag-icicle sa naroon ako sa kinan. Dili na lang ta, magpa-icicle na lang ta. Pili, muna yan sa kinan. Day, muna imo kini. Ang Hina ito kay, pag hina kay kay, isipin tayo, oh. Lagi kuyaw kayo oy. Manggunit gyud, manggunit. Na kuyaw gyud ay. Na parehas day mo day. Tinuod Kuyaw gyud day day. Naara jud ay mga naway ka. Kan pwede tani ati sisi yawig din sa Pwede ini dan- Pwede dalhon sa asa. Diri, This is yours Nalingaw na. jud ko, day. This is for Ate Cecil. Thank you day. Surprise. Ako rin You're oy. welcome. Gitagaan gift nga Oh, imbis ana jud. imbis ikay mag-birthday. Mabahala na basta give. Kunti ka slippery. Ang ice. Standby. Na diri maganahan ko. Laad lang ka. Hello, Day. Pwede mo so, Day? Hala, kanindit na basta ang sahog. May ikog ko. Ay, ang dili na ako dili. Diha lang na eh. Ay, kawato na. Day mga awat. Na day mga awat. Nga mo. Uy, ganda sa inyong balay, Day. Ay, ganahan ko. Hala, kanindit siyang tanong, Day. Oh. Nindot. Isa may nagkanang old an old. Nindot imong sahog. Una imong kitchen. Baby! Ay man. Ay, baby! Kailangan kay kung yung baby do kay guwapo. Tara, smile ba? Guwapo Baby! kay. Sensya na katakay, basta na yung bata. Sorry. Kailangan kay kuniya uy. Nagkausap sa torta. Amin lola uy. Bless Lola. Lola. Yes, man kay ni siya. Hala di. Amin lola day. Amin. Please lola. Walay pa. Hala ay dili siya uy. Ganahan kay ko siya ngaong ah. Pinoy tayo, Pinoy. Ganahan ko uy. Ang ka Pinoy yung inahan ug amahan. Pinay yung inahan ug amahan. Sila ay order ni mo lumpia. Pero di gini ka mong Bisaya day no? Kini siya? Kasabot? Pero kamo ra gyud diri wa na mo atong eskwelahan pa. Aw, makamao gina day kay wa pa man ma-influence. Wala pa man like 3 years old, 2 years old pa man. Wala pa na ma-influence og laing. Hala, laing ba na? Kamo ra day? Ay, pero na naing ba na? Wala, dito pero. Ah. Ang icicle, oh. Ang icicle, eh. Puti yun, di ang tugnawa kayo, no? Nag-icicle. Ah, icicle. Nagtuto. It's dripping. It's really cold. It's, na, the icicle. Na, grabe, ang ice, oh, sa grass. Basa. Ang This is Jasmine. Very beautiful Nireklamo baby. gid siya nga yalsa siya. Kuy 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 lag lag me. Laag You're happy and you know it. Clap your hands. Clap your hands. If you're happy and you know it, be butterfly. No. Oh my God. Ano? Look at ano. Ano? Ano? Ah, bata. Uy, Bugat. Oh, prabuyag. da. Kapoy lagi ang kinelsa. Sakit ang hawak. Tukog bro, nakating nga mo. Ari kas, tukog siya imong giingnan ato. Di, ingko mga paminaw na tuwing ka Wednesday. Ingko, sige, makatod ko sa 10. Magbayad ko sa 10. Ah, sa akong nahon, Sunday akong naingon. Kay na ko'y order Sunday sa kasama. Tingkang paminaw na to. Karon pa man kay nagtunga man mis ang order. Oh, karon pa man Karon pa mi nagkita. nagkita kay naa man daw siya pick upon karon, diin ko la. Kuyog ko nimo. Adi di karon ni kay Domingo di ay Sunday. Oo, Sunday na ko'y Ang iya day kay kuan kuno day binangkal og sa to na diri ang kuan oy. Ang sila order ni Chris. Ano naman yung bata? Aday, ang bata! Na, murag lalaki, oh! Bibi, pag yun, oy. Ganun ganahan kay ko sa imo, ganahan, di kay ko. Imat kayo paniligo. Nay, minsan man ko, ganahan ko. Oh, Cute ka ay siya, uy. Healthy, prebuyag niya. Ah, man siya buyag. Nagkaon siya sa turta ba, ganahan kay kung imo siyang gi-video nagturta Ay, sa dili turta. na imong boots ha. Kita na karon, ano ba kaya siya boots? Oh, ganahan din na siya. Lagi. Lami, day? Lami oh. Lami. Lami. Lami, Oh, day, see? Lami jud. Kayo. Lami jud kayo. Tas timod na pud kanina pud ang ordero. Budbud og ang Budbud ang koy. Yan, napal siya binangkal. Unya Lami sa jud. mo sa day. Lami ang budbud. Turon. Turon is the best. Crispy. Ana. pila day. Ali na mo diri order na mo kang Sil de Guzman sa Fairwood. Perting lamiab, binangkal the best crispy. Unya, di chiplan. Leche flan and then mo na siya. Turon. Turon. Huy, kanang sa Sunday unsa may lutuon nimo kay daghan biya ako ni ipatilaw. Oo kana, sample Dalawa, sa kana. Kung makauyon. Kauyon lagi sila. Makauyon lagi day. Kauyon Kay Cebu taste gyud siya. Ang naggikan ko sa dentist, cleaning niya ang unsa day kanang assistant ba? Bisaya man sad. Oh, very good. Very Yung good. mga Diri kasama. diri. Mga Kumusta okasyon diri ra jud na. Ya nagsigdisin kay ko kay ako naging studyhan kung ano ang way para dong Studyhan gyud na. Kabisi ba nimo? Studyhan jud. Kung naa lagi ko'y kung ano nga binangka lagi. Siya halo ay patilaw ako be. Tilawon jud. Nigto. O basin Bisaya sa di ay. Bisaya. Ang kuan sa dentist. Mindanao siguro siya. Na. Kasi nga nimo? AJ. AJ. Oh, nagkaila-ila-ila sa ma'am. Mga EJ, bisita na ko. Lenny, Ate Cecil. Cecil. Sil. Sil. Sil for short. Cecil. Yeah, Cecil. For us. Lenny and you are CJ. CJ. Oh, CJ, okay. AJ. Oh, EJ, EJ, EJ. Ano ka amo? Mamunyag lagi. EJ lang. Kabunyagan ng mga tao. Ang AJ kay mo CJ. Na, lagi. Ang binangkal. Uy, EJ, di ba CJ? Ang iyang chiplan niya, napagibinangkal. Tara kaon na ni Day, no? Ah, Thank you. Mahadlok man si Ate Cecil mo kaon, diba? Pa parba na bayro. Napagyan. Turon kini na nag-order ani.